Usa ka tawo nga amang nagiwaan ang giayon ni Jesus. O nga sa diyang naayon na siya, makasulti na ang tao o nahibulong ang tanan. Patud pa sa usa ka definition, ang yawa mahimong usa ka tawo, grupo sa mga tao, sistema o struktura nga nagababag sa kabubuton sa Dios. So Satan can be a person, a group of persons, a system or a structure that impedes the plan of God. So moro gunay role niya. Mo babag lang gina siya. Dili gina siya mo hiusa. Mo patibulaag kay mo nay papel sa yawa nga mahimo siyang usa ka tawo, grupo sa mga tao, sistema, struktura nga nagababag sa kabubuton sa Dios. Now, tanaw nato ang reaksyon sa mga tao o ang reaksyon sa mga Pariseo. Ang reaksyon sa mga tao, hilabihan nilang kahibulong. Paano ang reaksyon sa mga Pariseo, mao nga, pang gimalain. Gidawat pa nila si Jesus. Iyang napagawas ang mga yawa gikan sa yawaan kay siya man ang prinsipe sa mga yawa. Dunay mga higayon nga maghimo ta og mga maayo nga mabuhat, maayo nga atong intensyon, maayo nga atong katuyuan, pero dunay mga tao nga dili malipay sa imong gihimo nga maayo. Makakita gyud siya sayop. Makita gyud sila dili maayo. Maghimo gyud sila lain-lain nga mga sugilanon. Ang ilang tumog-tuyo, mao lang ang pagdaot, pagmalain, pagbabag sa unsay imong mga maayo nga buhat. Posible kay dili sila makahimo kung sila ang pahimo niini, o posible usab nga tungod sa kasina nga himuon nila kini. Pan kita nato sa reaksyon sa mga tao nga sila natingala sa mga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abog sa daotang espiritu ngun man sa pag-ayo sa mga balatian ngadto mga masakiton. Ang atong Ginoong Kristo sab bisan pa man nga dungog niya kining mga negatibo nga reaksyon sa Pariseo. Dungog niya nga gitawag siya nga prinsipe sa mga yawa, nagpabilin siya nga focus sa iyang misyon. Wa siya matandog sa maong mga komentaryo. Musa, mipadayon siya sa pagsangad-to sa mga kalungsuran ug kabaryuhan, nagtudlo siya didto sa ilang mga sinaguga, igawalin niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayon niya ang mga tao sa ilang mga balatian o masakit. O sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila, kaysa masulubon o makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Kini makita nato giyon sa pagbalansi ni Jesus ang iyahang mga gimbuhaton. Nga luyo sa iyahang daghan nga gihimo sa pagsangyaw ug sa pag-ayos sa mga balatian, mibati usab siya og kaluoy ngadto sa mga tao nga masulubon kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ang mga karnero nga walay magbalantay, magkatibulaag. Ang mga karnero nga walay magbalantay, dili makatultol silang sibsibanan. Ang karnero nga walay magbalantay, mahimong kawaton sa mga kawatan o kahatukbon sa mga ihalas nga mga mananap. Lain nga punto mao nga giparinumduman kita nga daghan daay kata og buluhaton. There is so much to work. Daghan pa daay ta kay angayan nga himuon. Kay daghan ang mga
matud pa maghanganihon, panjuta ra ang mga mangani. Pag-ampo ka mo sa iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani nini. Ang mga ngani, mao mismo ang atong Ginoong Hesus. Siya ang maghuhukom inigabot sa panahon. Apan ang mga ngani, mao kita. Dili lamang ang mga reliyoso, mga lumiliyok simbahan, kundi kitang tanan nga mga binunyagan, kabahin sa gidapit o gitawag ni Jesus nga mamahimong mga ngani nga ipadala ngadto sa daghan nga mga anihonon. Matud pa, every Christian is a Catholic. Every Catholic Christian is a catechist. Katekista ang tanan, mga magtutulong tanan, doon na tayo taas, doon na tayo misyon, nga mahimong kabahin, nga mahimong mga ngani sa anihon, sa gingharian sa langit. At tungyan po nga makaamgo kita sa daghan daing buluhaton diya sa pagmugna sa gingharian sa Dios. Ang usa sa mga example makita diha sa mga gipanghimo sa mga charitable institutions. Ang Caritas, for example, ang atong mga alay kapwa, ang ilang mga buluhaton focus diya sa mga mas nanginahanglan sa ato nga mga kaigsunan. Usa nga unta ang usag-usa kanato mahimong kahigayunan nga mahimong gaan og sayon ang kahimtang o kinabuhi sa ato nga sigatawo, ilabi na kanila nga nanginahanglan tungod kay ang grasya sa Dios nga gibubo diha kanato ato mausab nga mapaambit ngadto sa ato nga mga kaigsunan diha sa pagtabang kanila nga mahimong mahawas diha sa kahimtang sa kalisod o panginahanglan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.